sa unahan. Nga si Jesus kanimo naguna, siya kanimo muuban bisan asa, kay ikaw bililhon man alang kaniya. Bukti lang yun ang kamot niya, o kayaw pagbiya ang kasing-kasing mo, itugyan lang kaniya. Ayaw lang yun kabalaka sa imong pagpanaw, kay siya kanunay kanimo nagalantaw. Ang kagahapon mo tamis nga handumon, nga si Jesus kanimo miunong, bisan pa sa mga walo sa kamatayon, isapwang ikaw niya sa iyang bukton. Bukti lang yun ang kamot niya, o kayaw pagbiya ang kasing-kasing mo, itugyan lang kaniya. Ayaw lang yun kabalaka sa imong pagpanaw, kay siya kanunay kanimo nagalantaw. Ang mga higayon nga imong naangkon,